Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, no? Maayong buntag natong tanan, kumusta? Adlaw day karon sa Bado, no? It's a Christmas na sa buwan sa Hunyo, to Igros Mail 26. Karon day no, na nasa raing tumpay na sinuwat ni Bibi Parida Salgado, no? Sa dili pa day, no? Ma-shout out ko sa tanan, nga nagsunod ang yung trabaho, no? Salamat kayo sa bye-bye, no? Mga ka-followers, mga ka-listeners na, thank you kayo sa pagsunod sa mga sukilano na ikan sa ang drama. Salamat kayo, no? O karon sa sumpay ng sukilano na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Part 21 na ta, no? Mga ka-followers, no? Part 21 na ta. Insay sa sakripisyo. Min? Wa ka magmahay nga ako mo inahimot ni mong best friend? Unsa may akong mahayan? Di gani ko magmahay kung ma-boyfriend ka na ako. Oh, tinuod ka, Min? Yung mo na akong gisugot? Ha? Taken ka na nako? Kalma lang, uy. Kuyawan mo sa tani mo. Min, Gali ko ihatag akong love sa cellphone rano. Unya na kung magkita ta. sige, Min. Magkita ta. Kanusa? Manawag ra ko nimo, uy. Okay? Yes! Yes! Uy, naunsa ka, ha? Naunsa ka, Franklin? Ma, nanawag ko ni Carmina, ma. Maura na imong nalipayan. Nagitubag ka ni Carmina. Naghiskot lagi mi ma nga manuroy sa laing lugar. Dili kay adto ra mi permi sa eskwelahan. Pero murag di man mahitabo kay wa mo koy kwarta ma. Unya ako siyang gipangutana kung wa ba siya magmahay nga ako mo inahimo niyang best friend. Dali siyang mitubag ma nga unsa may iyang mahayan. Di gani ko na siya magmahay kung iyan akong boyfriend. Mo na akong giingon nimo nak nga paghuwat lang. Kay kun mo abot na ang right time, malipay kag yun. Maayo untag di niya dugayon ang pagsugot nako ma. Unsa gani paghuwat, kapoy sa gaya. Nahibaw ko nga gisusi una pag-ayo ni Carmina ang iyang kaugalingon kung ready na ba siyang magka-boyfriend. Ay, sutang pailob lang ba? Ayaw pagdali. Kay kargado ra ba sa magdali? Dugay ra bang mauli? May katumanan ka ang among love ni Carmina ma? Doon na ka ha? Nga na nakapangutana ka man, anak. Doon na ba'y problema? Wa man noon. Doon na ka ba'y gitago, Franklin? Wa mo eh. Unya nga nung nakapangutana ka man ni Adto. Wa lang ma. Hadlok lang ko nga tingalig dili gyud ako maangkot si Carmina. Love gyud ako siya ma. Ay, Franklin, nak. Dili ko gustong manghilabot sa imong personal nga pagbati. Pero ayaw lang kalimot, ha? Gusto mi si Papa nimo nga makahuman kagyud sa imong pagtuon. Ayaw ka bala ka ma. Parehas ming duha ni Carmina. Dunay pangandoy sa kinabuhi. Mahimong magkauyab ming duha. Pero dili sabton nga magminyo dayon mi. Ngako lang nga doon ako'y inspirasyon. Okay lang. Ayaw lagid pasagdi ang inyong pag-eskwela. Nak, nasuko ka na ko? Of course not. Nga naman man ko nimo. Nga nung nakapangutana ka man anak pa. Bura magulog pinto kang imong tubag nga rin ako. Nagilty ko, nak. Wa masabog ko makasabot sa imong reaction nga to ni Franklin pa. Tarong gud siya nang hangyo nimo nga manguyab nako. Nya gusto siya mamisita nako. Ug matag-anhi niya, imo man tuod siya pakitaan og kaayo. Pero mangigusap ka niyang istorya. That's not fair. Mga batanon pa magkun mo, iha. Nga naman di ko mamisita si Franklin din pa. Nga naman di ko mamuyab siya nako. Doon na ba'y problema?
Kung manguyab si Franklin ako, nakasiguro day ka nga ako siyang sugton. Muna magikuhaan ko ni mo katungod aron makadesisyon para nako pa. No. Gisayop lang nimo sa pagsabot ang akong tinguha, anak. Ang imong kalipay mo importante alang nako. Angay ka ako mutuon ni mo. Anak, Tagsari lalaki pa nga man ang higpas amahan sa iyang panguyaban. Mahimong tarong lang ang lalaki ang muhimo ni Ana. Pero unsa may imong kibuhat? Imo siya gipaliparan. okay. Sultihi ko unsay angay na akong buhaton aron mabawi ko nga akong sayo. Okay. Ingna si Franklin. Nga mamisita siya balik dinhi o dili na ko manghilabot niya. Dili na mo balik din si Franklin pa. Iya ka maghigugma. Iya kaging sundon alang sa imong kalipay. O, di ba? May garbo ang tao pa. Dili na mahitabo nga mo balik pa din si Franklin. Bisagi kay mo hangyo. Bisag ako pa'y muhangyo niya. Iya ka maghigugma. Ngano dili man ihatagan og kalipay ang binuhat nga iyang gigugma. May garbo si Franklin pa. O ka na ang dili ko matuis. Soy lang sa paghangyo si Franklin, anak. Rest assured. Dili ko siya hilabtan kung ni Asia. Di na ko ma-appeal sa inyong panagsulti. Promise. Uwahi na pa. Unsay wahin na? In love man si Franklin ako. Pero dili ko na mapugos siya. Aron mo anhi pa dinhi. Kung mao, ako mo ay mangitag paagi aron mo balik sa pagpamisita si Franklin nimo. Unsa? Doon ako yung message. Diin ka nigikan? Gikan ni Tito Jason ang message. Franklin, kung tawagon ka, dili ka mutubag. Parang kipagi ko na lang og text. Sorry sa nahitabo. But still ingnon ta kagihapon. Gatungod sa kahinam nako nga makabaton kog anak nga lalaki. Hidungdan nga naingon ni adto ang panghitabo. Kung tinuod kang nahigugma sa akong anak, okay na ko manguyab ka niya. Pero kinala mo balik kas pagpamisita niya. Ala, tinuod ka ni? Di na ko tubagon. Dako nga akong pagtuo. Nga napugos lang siya sa pag-text ako. Tungod kay gipressure siya ni Carmina. Dili na ko mabalik og tunob sa inyo. Wa may reply si Franklin. Kinalamatuman ko ang gisaad ko sa kong anak. Unsa makay akong buhaton? Unsa tong imong gisulti, day Carmina? Si Papa lagi may mangitag paagi. Aron mo balik sa pagpamisita nako si Franklin nay. Iyang pugson si Franklin? Ambot lang ka nay uy. Doon na sa kiri prinsipyo si Franklin nay no. Abi na ko pulos lang gitinangka ang iya ha. Sa ato pa. Mituo ka na nga in love gyud si Franklin nimo. Tuo ko nay uy. Unya, ngano pa man nimo sugta? Maayo maglumba na nay. Pagkinahanglan magdali gid kog sugot sa pangamoral ni Franklin ako. Nyag pulan si Franklin. Oh, dili tinud na yung love nga rin ako. Sakto sad. Pero ngano manghilabot pa mas papa nimo oy? Aron ko nun nay, dili may magkita sa gawas. Karon pa noon siya makahuna-hunaan na. Kaniadto nga nananghid og tarong si Franklin niya nga iya kang panguyaban. Wa siya masugot. Karon nga may desisyon na si Franklin nga mangita siya paagi aron iya kag yung maangkon. Okay na siya. Dili naman ko na siya mo apil sa mong panagsulti ni Franklin nay. Ngano mo apil man sad siya? Apil di ay siya sa pagpangumoral ni Franklin. Nanay sa uy. Ay mao lagi. Ngano mo ingon man siya dili na siya mo apil sa inyong panagsulti? Unsa man gyud iyang katarungan? Aron malipay ko no ko.
Ay, hinoon. Kung magkauyab mong duha si Franklin, ikaw ra may malipay. Kung ko'y labot. Unsa? Apil sa beka na. Noray, ngano mo apil man ko, nga ikaw ra may nagustuhang Franklin. Unsa kay buhaton ni Papa nay no? Na, ambot lang sa imong amahanday. Kani adto, yano-yanuhon lang og padungog si Franklin. Mauna diha nay. Uy, tempo ay mangumpra na ko day, oy. Tingali di ko makapalit og presko nga utanan. Nay! Ay, asus ko yawa, biya anak ko ni mo, ay. Binakog snatcher ni Migunit sa kong bukton da. Koptan pa di ang imong bukto, Nay, kung snatchan ka. Ang imo na lang pitak ka. Uy, nagunsa man ka din, he. Sundan ta ka. Kay mudatan ako sa akong gihuwaman nimo. Niya na yo. Ay, 500 ah. nahala. Ako na lang duwaton. Katong cellphone ba nga pinalit ni Tito ni mo Jason, di na to ni mo kuhaon. Di ko ato na eh. Husto tuod. Pabalikon ka na ko nung pamisita sa bahay. Text bitaw siya na ako, Nay. Oh, nibaw na deka. Okay naman gini ko na siya kung manguyab na ko ni Carmina. Oh, may noon. Kumutuo niya na eh. Nagduda ko nga, iya lang kong gibitik. Iya magipasaligan sa day Carmina nga siya rin mangitag paagi. Aron mo ba alikas bahay? Suway lang gud. Dili lagi ko, Nay. Suway lang lagi. Nay, kung mausap pagpanghikap si Tito Jason ako sa ila, dili lagi ko makapugong. Ako naging ibulgar. Bisag naa pa sila si Carmina o Tita Paula nga bayot siya. Nga naibog siya na ako. Unsa? Mo lagi, Nay, akong gilikayan, Nay. Nay, dili ko gusto nga ako mo makabulgar sa matuod niyang pagkatao. May ko kong Carmina, Nay. Ay, mausad. Nahadlok mga ni ko, Nay, nga mahimong way paingnan ang akong tinguha ni Carmina. Ano nakasulti man ka, anak? Wag ko'y tinaguan nga magpabiling tinaguan eh. Nahadlok ko nga moabot ang higayon nga mabutyag ang matuod nga pagkatao ni Tito Jason. Nga dili pa may uyab si Carmina. Kasiguro ko nga di kayan ako ni Carmina. Hala, mura posible ra bagyan na nga mahitabo dong. Mo na hinungdanay nga gusto kong dawato na ni Carmina nga akong gugma. Sa dili pa mo abot ang akong gikadlukan. Nagtuod ay ka, nga bisag uyab na mong duha. Dili ka buwaga ni Carmina. Gusto kong magmahay, Nay. Nga nung si Carmina mo'y natingban sa akong pagbati. Pero, dili na ko makasibog pa, Nay. Dili ko mahimong ipanimpad ang akong gugma ni Carmina. Unsa may imong buhaton? Imong tabanon si Carmina? Mapasasalamatan. Nahasol si Franklin sa dihang nahisgutan nila ni Milay ang posibleng mahitabo kung masayra ni Carmina ang matuod ng pagkatao sa iyang amahan. Nga bisag uyab na sila, mahimog gihapon silang magkabuwag, kay mobati naman og kahasol si Carmina sa ilang relasyon. Samtang sa laing bahin, mihangyo si Paula kang Jason, nga silang duha mo ay magatubang ni Franklin, alang og tungod sa kalipay sa ilang anak. Unya, gitugaan na ni Franklin ang iyang inahan sa matuod nga hinungdan, nganong dili na siya mobalik sa pagpamisita ni Carmina. Mahal ko si Carmina. Barugan ug labanan ko ang akong pagbati, ma. Tabangi ko, ma. Nga dili kinahanglang likayan ko si Carmina. Tabangi ko. Gusto ko ikaw tabangan, son. Pero nagtuo ka di ay nga ang tinaguan. Magpabiling tinaguan. Sama sa aso. Mangita gid kiniglot sanan. Magatugot ka ba di ay nga ikay hinungdan? Aron magubot ang ilang pamilya? Hangtod nga magkabuwag-buwag na hinuon sila? Mao'y kanunang ibalik-balik ni Carmina sa pagsulti nako. Gadili siya gusto nga mamahimong produkto sa broken marriage. Lagi, anak. Aron dili ikay makaingon sa kapakihasan sa damgo ni Carmina. Likay na lang.
Dili lagi na mahimo, ma. Dili da itinuod ang imong gugma ni Carmina. Ma, mabuang magani kog dili makadungog sa iyang tingog. Unya dili na hinuon tinuod ang akong gugma niya. Dili na tinuod mo, eh. Unya nga nung dili ka man mo sakripisyo. Paita. Franklin, gisabot ko ba ang imong sitwasyon? Gipanghayo mo ang akong huna-huna. Pues, maunay akong ikatambag nimo. Likayin na lang si Carmina. Duha ni mitambag na ko nga palikayan ako sa Carmina. Ako? Mulikay ni Carmina? Mabuang ko, anak. Kagwapa sa akong dream girl nga, ihimo kong wallpaper ng akong cellphone. Unya, ako lang likayan. Uy, may bagting. Si Carmina ang nanawag. Uy, kagwapa ng akong giatubang. Min, nagig-video call lagi ka. Di ka ganahan? Ganahan, uy. Oh, abi na ko wa ka ganay nakakita sa kunaw. Ako ta dayon ning i-off. Ayaw taon, min. May ambak maganing akong kasing-kasing sa kalipay. Kay murag nakakita kong anghel. Otik. Tinuod lagi. Nanawag man ka. Masa man manuroy na ta? Inya, di na kay kwarta. Mangayo kong mama. I-deduct sa akong allowance. Kaluoy sad uy. Lang, anak magpobre. Pobre pa nang dunay allowance. Franklin, ipakita ko rin ako biyang palibot sa mong kwarto. Ayaw, eh. Nganong dili man ko? Tungod kay gubot pas lukot imong kwarto? Kita niya kag brief na ko nga akong gihangir. Mawagit kay ka, uy. Kita sa kandiis, Lagot na sad ka nimo, ha? Subwa gyud ko'y kandiis. Mamugos gyud ka dun, ha? Nga nang nawag mong kamin? Di ka gusto nga manawag ko. Gusto lagi. Pero ang ganahan ulan akong imong itubag nga nanawag ka kay gimingaw ka na ako. Gilaay manggod ko. May excuse ang usa namong teacher nga out ko noon na siya kay dunay meeting. Hayahay pa di rumus pulis. Unsa hayahay? Magipin na may homework. Ang nakaparat pa gyud kay math ang gipa-homework namo. Sayo na ng math. Tudloy ko be. Sige. Arit di sa mo, kay tudloan na ka. Mauwaw ko oy. Kisa may mong kawawan. Kamera man diris mama. Ang iba di mga igsuon? Nag-online class pa. Di ko oy. Ngano di na malagi ka mo ani sa amo? Sige lang gihapo pangutan na, uy. Sige nahibaw na gina siya sinungdan. Anat sa duog, ari dili sa amo, min. Maayo ba ni mong mangimbitar, no? Muna na hinoon kog nanong anak sa inyo. Sagdi na lang, uy. Magpatado lang yun ako ni mama. O, dili ba, ni papa? Mayo di sa math ang imo papa? Ka-bright ni papa sa math? Patudlo na sa mong papa. Abi ni mo, Franklin, nagduda na ba yung ko sinungdan? Ngano dili ka na maari sabay? Ha? Ug mao ni akong gipangitaan og solusyon. Ngano dili ka na maari? Carmina. Gang, huwag man ang si Carmina nimo nga magkita sila ni Franklin? Mananghit pa ka siya nako, Kang. Nga nahibaw man siyang musultikit ko nimo. Ngano nang uta naman ka? Walang good. Unsa naman tong akong hangyo nimo, Kang? Ha? Katugong kitang duha mo atubang niya? Gikinala ba ginagang? Tigali hinoy, pasigarbo ni Franklin nga migukod ta niya. Lainon di sabot ni Franklin ang atong tinguha. Gusto lang natong malipay si Carmina. Nakasiguro man sad ko ba nga
Way laing gitinguha si Franklin. Gawas sa kalipay sa atong anak. Busa dako ang akong pagtuo nga iyang sabto ang atong tinguha, gang. Di ba, nakigsulti ka naman niya? Human ha. Pero wa niya panumbaling ang imong hangyo. Nagpasabot lang ka na. Nga wa niya hatagig bili ang atong mga pong. Gang, gusto gani ko nga kitang duha ang makigsulti niya. Kay murag mahadlok siya nimo. Unsa? Ikaw man sadkot. Imo man siyang sungugon at tubangan sa atong anak nga magiskot kag laing babae nga mahimo niyang kaibkan. Aw, tingalig doon na sila ang gikaibgan. Gang, Oh, okay. Kung masugot siya nga kita ging duha ang makikistorya niya, aw, ato siya istoryahon. Ang akong cellphone. Ayay, ang kanahan man. Kanong nanawag mangga ni siya? Ako sang trangkahan ang pultahan aron makabantay dayon ko kung musud si Carmina. Hello. Ngano nanawag ka, oy? Anong dugay mo kang mitubag na eh? Unsay dugay tubag? Ako nang gitrangkahan ang pultahan sa akong kwarto, oy. Aron dili ko maabdan nga makigsulti nimo. Ha? Nga naman day na eh. Gidida na ka nga mutubag sa akong tawag? Wa, oy. Wag yun, nagdili na ako, Franklin. Bosa ay patakaglawigan na imong hunahuna, ha? Sayop na, bad na. Salamat, Nay. Tay pa nga nanawag ka. Nay, ako nang gituganan si Mama. Unsa? Naglibog na mugod ko, Nay. Sigihan ako ni Mugtambag nga ligayan ako si Carmina. Maong nangita kong lain nga makasabot sa kong gibati. Unya, unsa may tambag sa imong mama nimo? Parehas pa magitambag na ko. Nga akong palayan si Carmina. Franklin, wa man ko tinaguan nga magpabiling tinaguan hangtod sa hangtod. Kinahanglan pangandaman nimo daan unsay mahitabo kun mo gawas gyud ang kamatuoran. Pero kung uyab naming do si Carmina, Nay, unya mayagyag ang kamatuoran. Nagtuod ka nga dili maapektahan si Carmina. Nahadlokan ko, Franklin, ay nga dili na ninyo makita si Carmina. Dili na mahitabo, Nay. Kaya andam akong manalipod niya. Andam ko siyang sampon. Lahi ang pag-ila mo kang Carmina. Dili ba, Nay? O ikaw pa ganay misultin ako nga sa higayon nga mahigugma siya, way magkapugong niya? Oh, tinood na. Pero por Diyos, Franklin, sapit sa itabo ang iyang amahan. Sakitan gud siya. Labi nagmasayod siya. Unsa ang iyang amahan. O ikaw pagyo'y target sa iyang kahuyang. Itay ni Nay. Unsa man di akong buhaton. Kung gusto ka gyud nga manalipod ni Carmina, kung imo man siyang labanan, tumana ang among tambag ni mama nimo. Nay, nga lagi mo magitrangkahan ang pultahan. Ay, napislitan na nako ang siradura dayon. Ikaduhan ni ningi gayon nga manuktok ko sa imong kwarto, Nay. Murag, doon na kagigitago na ko, Nay, da. Uy! Sabi ako itago ni mo taon dayon. Sa unang higayon nga natrangkahan nako ang pultahan kay nakatuog ko. Karon, wa nako tuyo. Napislitan na nako ang doorknob sa senadora. Ang senadora. Palingkod ka si imong Katrina, ha? Bisag mahigda pa kaday. Sige, kung katulgon ka, katog lang diha. Aon sa man, klase. May nanay. Anan lang katog din hindi sa kwarto. Banir kon din hiday. Ano man di ay good kun way aircon. Gusto ba sa maghangin sa imong ceiling fan? Noon. Nay, wa man ang si Franklin nimo. Wa man. Nay, unsa kay ti mailahan nay no kun nihigugma ng usa ka tawo? Unsa? Ako sa imong pangutan-on. Nga wa man taon ko makaagian na. Wa ka gid mahigugma, Nay? Waay. Wa sa kigikaibang lalaki ka ni adto sa Batanon pa ka. Butlang. Kay daghan man sad ko crush ka ni adto. Crush pa. Pero mawara man sa dayon. Kung
Sawayo nila ni nanay o tatay? Dili kid kugmang imong gibati di ay nay. Unsa? Sa ako maguna sa iranay. Ug matod pa sa mong teacher, ang love ko no, dili mo pa ngayon. Moabot lang gid ko nun ni, og dili ka balibanan. Nahigugman ako, nay. Unsa? Nahigugma ka na? Gugma na gitingali ni nay. Kasama imong gihigugma. Si Franklin. Oh, Ngayon ako gangman ka, nay. tarong na day. Ay, tarong ba? Saman, tinud-anan na gyud ang imong gisulti. Ha? Nahigugma ka na gyud? Ngano dili ka man mo tuon, nay? Sige man lang kung kakumedya day. Unsa man? Tinud-anan na gyud ng imong gugma ni Franklin. Tinud-anay, nay. Pero, Nganong na may piro? unya na ako siya sugto, nay. Kung mamisita siya din eh. Hoy! Naginusara lang kang nagubog-hubog din, he? Tingalig tinuod na gid unyang suka ang trapuhan ining day Paula. Kuha na kumasayron sa akong buhato nang. Mahinungdan nga. Ako na lang gipaagi inom mga akong problema. Doon na kay problema? Dakong problema nang. Mas musamot ka dako ang imong problema kung masayod ka sa gisulti ni Day Carmina nga rin ako ganina. Ha? Kayon sa may gisulti. Nahigugma na ang inyong anak. Siya. Musamot gid ka dako imong mga mata dong kung masayod ka kinsay iyang gihigugma. Si Franklin? May lain pa. No! Hala no! Unsa to nabuak? Hala dong. Nadungog ni Paula ang pagkabuak sa baso. Ina nang nasabod ang baso og nabuak. Klaro manggilabay god. Ito ang mas layo na buak. Ikay pangitag rason. Nalasing ka. Ano nabuak na? Baso day. Gilabay ni Dong Jason. Unsa? May iring manggod nga nakita sa Dong Jason. Nalimot siya nga baso ang iyang malabay. Naabi niyag bato to. Mao ba? Oh, Gang, asa man ka? Sa kwarto, Gang. Doon na kasi problema nang. Nganong di aman sa dinhi sa lawn mag-inom? Ay, ambot lang ka, day. May iring di ay nga nakasudin hinang. Ngano to, nay? Gilabay og baso ni Papa nimo ang iring. Gihilabtan din siya sa iring. Wa god. Noon sa best papa, uy. Unya, wala siya magamit nga baso. Oh, may daw sa siya ginom. Namatay daghan ba? Pero to siya sa ilang kwarto. Unya si mama, nay. Aw, yang gisundan sa Papa nimo. Nya, day. Imong pahibawon si Mama nimo. Nga nahigugma ka na ni Franklin. Dili, nay, uy. Nay, ato ra to, ha? Ay, agad panulti. Labi na gini Franklin. Oh, di ko mangilabot sa personal nimong feelings, day, oy. Salamat, nay. Sila may nakaingon. Ganay sigurado na ako sa kong feelings kang Franklin. Huh? Uy, nga na imong pasangilan imong ginikanan? Si Papa, Ranay. Unsa? Dili unta ako gusto nga ilimod ko nila ang tanan akong mga kalihukan. Pero ilam kong gipukos. Nganong ilam mo kong higpitan? Basta, nay, kung mahigugma ko, way makapugong nako. Bisan pag si Papa. Okay ra ka? Okay naman ko. Okay ra ko, no? Pero murag na suko. Nakalitan ako ganina. O magko ko magdaho nga doon ay iring nga makasud sa tong loan. Nabuak lang yung baso. Nganong may inuman sad ka, Gang? Gusto kang mahubog? Of course not. Walay lingaw. Ang pandemic may nakaingon, Gang.
Hinungdan nga wa ka na'y sabot gikan sa mga kaubanan mong mga ahente? Guilty paghapon ko, gang. Tungod sa akong gibuhat nimo. Come on. Nahibaw bitaw ka nga basta ikaw kang dali kong sabton ang sitwasyon. Dili naman ka ito ni mo, Uspon. Dili na, eh. Kumusta naman ang online class sa atong anak? Wa siya maglisod? Murag wa man tingali kang. Wa may reklamo. Kining ilang kalaki nga online class ba? Murag ang makat-on ini, no? Katurang interesado nga magtuon. Magampo lang tagang. Nga dili maapektuhan si Carmina sa ingon ini nga klase sa leksyon. Naglibog naman yun ko sa mong kahimtang ni Carmina. Murag kanunay kong pagahindunggan ang tingog nila ni Mama o ni Nanay Milay. Ngalikayan ko si Carmina. Pero ang akong singkasing dili ko sugot. Mahal yun ako si Carmina. Siya mo'y kanunay na kong dampuhon sa akong pagkatog. Nganong may gugma man na tao? Unya, dawan. Kinahanglan magkasulti mi si Carmina. Kinahanglang matinaw ang among relasyon. Magkikita ko niya. Kung dili pa niya ihatag na ko ang iyang kasing-kasing, mao na tingali na ang higayon nga pugson ko ang akong kaugalingon aron malimot niya. Ako siya tawgon. Ang akong cellphone. Nanawag man si Franklin? Nga nanawag man ka? Min, magkita tawag ma. Doon na ka na di kwarto. Ato lang una ta magkita sa ato eskwelahan. Importante ang imong tuyo, Franklin. Importante. Wow ha? Maragkaroon pa man kumakabantay nga. Seryoso sabdi ay ka? Basta sobrang in love, Min. Magkabuang di ang tao. Ug mauna ako, Min. O ansa? Sorry. Huy, tigaig ba tumba ka diha ha? Unsa man din na kailaing kauban? Aron makasagang limo kon matumba ka? I love you, Min. Franklin, Muna'y tinuod. tingali gikutom ka lang. Unsa man? May pagkaon pa ba diha sa inyo? Please. Tinodan na yung pagsulti ni mo. I love you. I love you. I love you. Di ba kayo pa tumutuo? Okay. Ano mo tuog ko nimo? Kinahanglan mo ari ka sabay. Min. Gusto man ka nga sugton ka nako. Pas ari ako sabay. Kay anhi ko ihatag ang akong desisyon. Oh. Nganuwa ka man matubag. Min. Franklin, tinud-anay man kang imong love nako. Kinahanglan tumanan sab nimo nga akong gusto. Kinahanglan din nga dunay kondisyon aron ipamatuod ko nimo nga tinud-anay ang gugma nimo. Gitugtan ta lang ka nga makikita nimo sa gawas. Pero dili ko happy. Dili ko komportable nga ato ta magkita sa gawas nga welcome ka man unta dinhi sa amo. Gisultihan natin kasi sinungdan. Ganon dili ko buwanha sa inyo. Kung ingon ni ana nga managlahi din atong baruganan, then it might as well nga unta. Ha? dili kita compatible. Mingawat ko nimo kung dili ko makakita nimo. Kung di ko makadungog sa imong tingog. Unya mo siguro kagingon nga di ta compatible. Wa pati relasyon, Franklin, right? Busa,
Dako pa kong kahigayunan nga masulti ni Ana. Bisan to anong millennial ko. Pero niya paghihapon na tong atong kultura. Ang pagka Maria Clara. Wa ka lang gid makasabot, Min. Also may wala ko masabti. Tell me. Speak up. Kay andam ko maminaw sa imong isulti. Kung unsay wa ko masabti. Mahimong mangayo ko nimog kwarta? Ay, mulakaw ka? Oh? Asa ka man? Doon na nasa mo'y sabot si Carmina? Sorry, ma. Sa sige na nun ako huna-huna sa imong gitambag na ko, ma. Mura kong na-challenge. Di ko mahimong hikalimtan sa Carmina, ma. Franklin. Sige na, ma. Tigay ko kwarta, be. Kuwang niya ning akong kwarta kay upalit ko groceries alang ni Carmina. Ay, nabuang ka na, yun. Musod ka yun o kompromiso nga makaguba sa imong pagkatao. Ako ning kalipay, ma. Ako ning gugma. Kinahanglang ako mo'y mudaog. Paminawa ko, Franklin. Mag-antos ka lang kung ipadayon mo ang pag-angko ni Carmina. Take na na po sa Carmina, ma. Unya, mag-antos na hinuon ko. Pero doonay sa gabal ang inyong relasyon. Nagtuo kang hatagan mo kagawasan sa amahan ni Carmina? Ha? Kung masayod si Carmina, nga naibog nimo ang iyang amahan, dili kaha sila magkagubot? Unya, madawat sa imong konsensya nga ikay hinungdan sa ilang kagubot, ha? Ma, nahigugma ko ni Carmina. Nak, mitoo ko nimo. Og labaw kong motoo ko nahigugma sab si Carmina nimo. Pero sa may mahitabo sa iyong duha ka gugma. Kung mismo ang amahan ni Carmina mo'y mangitag paagi, aron buwagon gyud mo. Dili mo lampos, ma. Anak, dili lang baya si Carmina mo'y importante sa imong kinabuhi. Niami si Papa nimo. Ang imong mga igsuon nga mahimong makahatag nimong inspirasyon. Ma. Okay. Tagaan ti kag kwarta, ha? Dili ko ikaw pugson. Aron tumano nimong akong tambag. Pero, ayaw ko basula. Inig-abot sa kikahadlukan kong higayon. Unya, misaad si Franklin nga manhi. Wa man siya masaad, nay. Pero ako siyang giingnan nga, doon ako'y wa masabti sa hinungdan. Nga nang dili na siya mo ani. Ug ako sab siyang gipalaom. Nga anhi ko din hiihatag ang gipaabot niyang kalipay. Ay, Nay, kailangan po si mong panghupaw. kung tinuod yun siyang nahigugma nimo, mapugos yun siya sa pag-anhi. Kung mo anhi si Franklin, nay, anha lagi ko mutuo nga tinarong iyang tuyo na ako. Og tinud anay gud nga in love siya nako. Daan naman ko mitoo nga tinud-an na iyang love ni mo, day. Pero, mga batanon pa man sad gud mo, day. Ngayon naman dyan ikon batanon pa, nay. Di mahimong in a relationship ming duha samtang magtungha. Aw, mahimo man. Unya, tingalig na ay di magkasinabot ang inyong mga prinsipyo. Kung mag-away mo, maapektuhan gyud ang inyong pagtuon. Nay, kung in a relationship ka ni, kinahanglang magsabot gyud nga dili tulgan ang misunderstanding. Kinahanglang mapatch up dayon namo ang among awayan. Parehas kaming in love sa usag-usa. Na, bahala na lang ka diha, day. Kamurabi tayo nagkainlabay. Ako'y labot. Pero basta ha, di man ibaya tong imong gisulti. Dili maapektuhan ang inyong pagtuon. Di lagi, nay. Oh ha, tingalig maapil ko sa inyong away ha. Tingalig dili ko nimo tinggan ha. Bisa na mo hitabo, nay. Uy, grabe sad.
In love na gitingali ko, Nay. Og ready na ako mapateka ni Franklin. Unsa? Igrahe una nato atong panel? Kung okay ra nimo, ako lang taplan ang usa ka daw nimo sweldo. Ayaw eh. Ano gutaw ni imong taplan? Kitang duha ang malakaw. Ikaw may akong paduulo ni Franklin. Aron nga magkasulti kiming duha. Jason, kanang imong obsesyon nga tol Franklin. Mo'y makagubas yung plagtipo ni Paula. Dili na mahitungod sa akong pagbati ngadto niya nga akong ipatigpapaw. Naigugman ang akong anak ni Franklin. Ug nahadlo ko nga tingalig iya lang binuangan si Carmina. Hindi na expected mo ang maong senaryo? Suol mo na silang duha. Pagkahimo na magalit silang magtagbo sa gawas sa inyo. Natural nga ma-inlove si Carmina nga itong Franklin. Tingalig karon pa magkahuna-huna si Franklin sa pagpanimaos nako. Kung makisulti ka ni Franklin, asam sa bato siya nga. Manuhol tag tao nga mo'y muatang niya. Gasto ka pagyod. Ako limatang niya. Manuhol ang tabin. Kay kitang duha magkuyog. Sa gayon nga makita na sa tong kontak si Franklin. Ato dayon siyang agtuon. Ug ikaw ang moduol niya. Sakto na ning red roses nga akong gipalit. Upat ka buok. Means to say, I love you, Carmina. Kahumot sa akong roses eh. Parehas kahumot sa akong Carmina. Siguro ko nga makugang yun si Carmina kung iya ko makita. Franklin? Noyben? Nganong niya ka? Ubala ko dong. Gusto ko mag-isulti mo. Dili ko muuban nimo. Nahibaw ko. Dunay laing makikita nako. Ug mopugong sa akong buhaton. Dili ko muuban nimo. Ayon lang gamit ang imong kusog, Franklin. Aron makalikay ka nako. Wa ka ni mahimo. Usa imo tuyo. Usa ka man ang imo karong gikatubang, Franklin. Timan usa ka man. Amahan sa binuhat nga imong gigugma. Dili ka angayang mamahimong amahan ni Carmina. Sakit ang gusto mo sudya, Franklin. Pero okay lang. Ako nang dawaton. Hatagan di ka sa kong pailog. Kaya nasuta ko man nga tinudanay ang imong tinguha sa kong anak. Doon na mo kayo magbinuang lang. Nga mananghit pa di mo. Aron panguyaban ko ang imong anak. Tinarong ang akong tinguha sa imong anak. Ikaw lang nagbinuang. Dili binuang akong gibuhat, Franklin. Igo ko lang gipadayag nimo ang akong kahinam nga magkabaton ko ka anak na lalaki. Imo ba yung ipamuko sa pagpatuon ako nga wa ka maibog nako? Palihog lang. Kalimtan na lang nato ang nangagi. Mahimo ba? Boy atong hiskutang karon ang mamahimo ninyong relasyon ni Carmina. Nahigugma ko ni Carmina. Kamaturan ni ana. Gipugnan ko ang akong kaugalingon. Kadili gyud ni mabutyag gadto ni Carmina ug Tita Paula. Dili ko gusto nga ako mo'y makaguba sa inyong pagbuyo. Salamat. Salamat kung mao ka na, Franklin. Nalipay ko si mong gisulti karon. Ako na tumanon. Basta ayaw na hilabti ang among relasyon ni Carmina. Di ko manghilabot. Wa manggani nga mitiks ko nimo. Aron matagan nagkalinaw ang nahitabo natong duha. Nanumpa na ko nga dilin amo adto sa inyo. Kay nahadlo ko nga tingalig. Dili ko makapugong sa akong kaugalingon. Ug sa atubangan paunya nila ni Carmina o Tita Paula. Ibulgar ko ang matuod mong pagkatao. Wa man tingali ko angay kadlokan, Franklin. Dako ang ako pagtuo nga dili tuhuan nila ni Paula ug Carmina ang imong akusasyon. Dili ka pa mo angkon nga kapila mo suwaye sa paghikap ng akong junior? Nga imo kong gihatagan og mahalon nga relo? Mahalon nga cellphone? Kay nagtuo ka nga imo kong mapalit? Dili ko ikaw hagiton. Pero ipanumpa ko, Franklin, nga dili tinuod ang imong gidudahan. Dili tinuod nga ikaw usa ka bayot? Franklin, Imo magigupugson paglitok ka ng punga. Nibaw ka?
Ngiluhan ko nga mulitok, anak po nga. Ngiluhan Di ko. na ta mag-iskot, ana. Nga naman. Ngiluhan ka, sab? Dili. Tungod kay dili tinuod. Buhian mo ba, kaksa? Kanong nagdama kag buwak? Wala kay labot, anak. Nganong nagdakag buwak? Tungod sa kadako sa kumbugma ni Carmina. Hatagan ko ng katumanan ang iyang hangyo nga tuon ko siya sa inyo. Si Carmina mo inamugos nimo? Iya kong gihangyo. Ug aron iya kang sugton, gidadaan nimo siya buwak? Mo ba? Di ka gusto? Abi nimo. Nalipay ko sa kunasayran nga maadto ka na sa bahay. Ug dadaan pag nimo siya buwak. Hangyo ko lang, Franklin. Sa higayon nga kamo na si Carmina, ayaw intang pahilaka ang ako, anak. Bisan kanus bisan sa dam ko lang, dili ko isurinder ang akong gugma sa imong anak. Mahimo ko nang adtuon si Carmina. Nang Milay, tinuod pa gyud nga dunay iring salon? Ha? Katuganing gibuak ni Jason ang baso nga iyang giimnan? Day. May iring bitaw. Oh, nga naman di ay day. Wa ka mo tuo nga iring gyud hinungdan nga nung iyang gilabay ang baso. Ambot lang atong tawhanan ang uy. Murag permi lang gisapot. Unsa? Hinuon, iya man sa dayon ni bawion. Pero nakamatikot yung kunang nga doon na sa'y problema. Nganon dili man nimo siya pangutanon. Di ba mutugan magyud na siya nimo? Abi ni mo nang. Sukad lang ni atong higayon nga iya kong giilad. Murag nagduda na ko niya. Unsa? Aambot lang nang uy. Wa naman sa siya musuroy. Bitaw day no? Wa na lagi na siya mo gawas. COVID pa ko no. Ogban man ang bino sa pagkakaron. Mao kunong wao na sila'y sabot sa iyang mga kaubanan nga mga ahente. Mao di ay, nga diha na lang siya mo inom sa atong lon, na. Usahay ba yan ang no? Maluoy ko sa kumbana. Tibuok adlaw nga tuwa sa biyahe. O ginig uli niya, diretso dayon din Di pa ka anak, imo na siyang masulo. Pero nagdudagit ko nang. Nagdudagit ko. Ano yung magpasagding mula ka, Franklin? Di man siya patod. Wa na ko mamugos. Pita. Ano ka? Kisakitan lang ko, Ben. Sakit. Uy, ala. Niya man nagkika, Franklin. Bahala nag imo kong gipug nga nay. Namugos lang yung anay. Ug may buwak pagyud kang da. Unsa man ni Franklin? Tinudanay na ni. Ipaabot ko na nay. Nga mataking ko na si Carmina. Dili ka kaha magmahay. Huwag gani makapugong si Tito Jason eh. Unsa? Nakita mo? Ila kong giatangan. Ikan kong nagpalit og buwak. Pero dili siya makapugong nako. Niya si Carmina nay? Oo, niyaman. Dali dire. Saka. Franklin! Men! Niya na gid ko ha? Ansan hangin ang naghatod di mo din eh. Ang bagyong bising. Humahugit ka, oy. Flowers for you. Nganong may pa-flowers man ka, ha? Love offering. Ipa. Upat na kabuok roses. I love you, Carmina. Di ka mawad ano gimmick da. Di na mo dawato ng flowers? Dawaton, uy. Huwag masini mo ihotog. I love you, Carmina. Wow! Wow lang. Wala tubag sa akong gisulti. Maningil lagi tayo. Sa mali ay. Wa pa ganiti ka palingkura. Dali
Uling ko diri, li. Tagayin ako si Matubag. Mientras tantong presko pa ang flowers nga gituyo ginakog para nimo. Kanindot pagka-arrange sa mga rosas, oy. Ganahan ka? Of course. Talipay kay ko nga giganahan di ka sa akong love offering. Unya, okay na min? Sa unsa? Ay, kasi binuang min. Pagunita ko sa imong kamot, may. Love siya ko mo. Wa gid kay laing uyab. Wow, eh. Ikaw ragid. Kay uyab na di ito. Gakson taron ka. Unsa? Sige na, good. Dili na ba good unta ko mo anhi, ha? Pero kay ningon man ka, anhi din mo ihatag ng imong gugman ako. Kung ako'y na mo. Gawas nga, ipakita ko ang kamatinutanon sa akong feelings na mo. Basta ha, wa gid kay laing uyab. Wa lagi. Taken ka na ako? Sige na lang. Namugos man ka. No kidding? Kita na? O lagi. Pagaksa ko, be. Naunsa ka? Makita na niya ka, mama. Palayason ka hinuon. Ay, gilang, bahala no. Basta, ticket ka na ako. Unya, magsige ka na pamisita na ako. Basta kay, okay rin mo. Ang giingon na ba ni Mama Franklin nga Friday o Saturday ra kang makaanhi? Kay wa may klase. Kinahanglan gid nga unahon na tong atong pagtuon. Kinahanglan sa gidmin nga mahumatas itong pagtuon. Aron di ta magkalisod-lisod. Niguol ka niko. Nagguol ka nga kita na? Uy! Unya, anong miingon ka man nga nagguol ka? Bukong kagod sa kapritso. Ubad siya mo ginikanan. Nga ako. Popre raman mi. Saan ta makapaglipay? Manangin mo eskwela kita. Kinahanglang makaumata. Aron, makatrabaho na yun ta. Wa gid ay ko masayop sa pagsagot mo, Franklin. Sultihan ni mo si nanay nga kita na? Kinahanglang good. Siya ba'y lakong natabang min aron makakita kita ni atong dito ka pa sa Hong Kong. Sige. Okay naman sab ko nga tug-anan na to sa nanay. Siya man sab dahi akong sumbungan basta mahiubos ko nimo. Permin akong manawag ni mo cellphone, ha? Ayaw lang timing nga doon ako'y klase, ha? Doon naman sa kuy klase. Kanang watay klase. Tao sa makauna lang natong tawag, ha? Min, lipayan ako, eh. Ako sa Franklin. Malipayan sab kaayo ko. Dili ka pangitaon ni Paula. Anong iyaman kong pangitaon? Tugam kis pa Pauli. Gusto di kang pupulin ako aron ako maabtan dito si Franklin. Uban sa kong anak. Labi siguro, uyab na silang duha. Uyab na sila. Huwag ako mo'y mag-antos. Oh, niama lagi ka, Franklin. Ganiha ka ra? Dili pa siya dugay may abot maoy. Tanawa ma, iya kong kita na flowers. Murag, may romance na kung nasimutan da. Ako nang love offering niya, tita. Onya, kay gidawat naman sa akong anak ang imong love offering. Natinood na ba nga akong gitagna? Love na ko ang imong anak, tita. Busa, dili ka mahimong limdan. Kami na, tita. Huy, imugi kong kiunahan na. Ako lang datong paraygan si mama. Iha, wa man tingali dautan kung mutugan si Franklin. Anyway, mutugan ka man gid nako. Of course. Every thoughtful mother kagod na ko, ma. Pero,
Ma, ayaw dahin tag-ani si Papa ha, nag-abot niya. Sige, iya. Di ra basab ka makapugong, ma. Sorry na good. But this time, I will keep my promise. Dili ko na tug-anan si Papa nimo. Son, bulo kay ka. Sagdi lang ko. Di mahimo eh. Sigurado yun ka may bongos Paula kanong hubog ka ng pauli sa inyo. Nadalang ko sa hotel, Ben. Aron makatuo ko. Tilang taon. Dalawang ko sa bayo eh. Aron makapahuway ka bayo. Niya lang ka, ako papaulion kung mawasan ka na. Bitaw eh. Aron ako pa magigiyat agang ingon ining sakit. O gano'n nga nahigugma pa. Gano'n nahigugma pa mangyod sa akong anak ang akong nagustuhan. Wa ko'y gusto ni sistema ha. Ingon yun na ini mo tiaw ang atong kapalaran, Jason. Ya? Ya? Ako lang papakoyan sa bay. Gusto ba ko inom? Gusto na lagi. Gusto ba? Gusto ka nga hangtod si Paula, maglagot mo. Gusto na. Mahal ako sa Paula, Ben. Imo pa siyang mahal. Yung anong iamong man siya di mo sa imong debate yun. Sige na, Jason. Ato na ito sa bahay. Ako na drive sa auto. Nang, niya man lagi si Franklin. Ang gihadlok man ni Day Carmen Danday nga kung dili siya mo anhi, di gyud maangkon ang imong anak. Uyab na din na silang duha nang. May flowers nga gida si Franklin alang ni Carmina. Sobra ra ba ang kalipay nga gibati sa akong anak nang? Bitaw day, uy. Nan unya day. Okay ra nimo nga may relasyon ang duha. Basta mamisita lang si Franklin dinhi. Okay kaayo na nako nang. Dili ko kulbaan. Hinuon, buotan og matinahuron man si Franklin. Mausad day. Unya nang, may giandam ka na snacks sa duha? May lain pa. Midali gukog palit og saging hinog aron buhaton akong pinaypay. Mao man ay paborito sa duha kanang mga maong snacka. Sige nang, ikaw na ati Manila ha. Asan day ka day? Ato ko sa kwarto. Nahibaw na ka na nga uyab na silang duha? Hala! Kakusugod. Daga na gyud ang akong anak. May uyab na. Gigotom ka na? Wa man. Batikon ka kung kagutomin nga. Ikaw may akong ikaatubang. Atik pa more dong. Tinuod na. Sa sunod di mong ani, kinahanglan magbaon kag pan ha? O baka torta? Oh, sure. Bisag di ba ko ni mo ingnan min? Niya na sa kong pahapi. Karon lang, isuro na kong daang flowers. Ngayon na na ka magdaan akong flowers? Aron, matikin ka ng ginako. Pag manita ko sa imong kamot, ha? Social distancing, huy. Ikaw ba tayo mo idunay kang diis, Franklin? Karon pa ko makabantay. Doon ka man kang diis. Nya, ako pag mo ipirmi ni mo buyagon nga dunay kang diis. Aron makabantay ka sa akong kandiis. Amawagit mo, oy. Uy, Nay! Kayo ninyo doon, no? Papi ako, be! Bagay na yung ganahan ni mo na eh. Mudayon kag andam og snacks og ang paborito bagay na mong duha ni Min. Ang imong giluto. Ha? Paborito ko, no? Pero dugay kami balik din, he. Unsa man. Tiki na ni mo, Franklin, ang akong Inday Carmina. Tiki na ginay. Ako na gid si Carmina. Ug akong batayan pag ayo nga akong mahal nay. Nga dili maagaw sa lain. Ay. Nay, nang magod ka? Taas, pamuglatason, una mo mahuman sa inyong pagtuon. Tingalig doon ay mo surrender ninyo, ha? Dili mahitabo nga mo surrender ko nay.
ako yung labanan ug panalipdan ang among duha ka gugma ni Carmina. Oh, ang bangon mo ka. Paulit ako. Tuwa parang si Franklin sa bahay. Oh, yung ka, sakitan ka. Anong mamugos mag ka ang pauli? Gusto ko bin nga si Franklin may muagak na ako paingon sa mong kwarto ni Paula. Musa? Oh. Matumba ka, hubugay ka. Payo na lagog tubig. Mawasan ako. Ha? Sige na, Bin. Min, di na ako magdugay, ha? Hello ka maabda ni Papa? Usasab na. Doon na pa dahil laing hinungdan? Doon na pa, Min. Excited akong tuganan si Mama nga taken ka na nako. Unsa? Nangayod kong kwarta ni Mama. Aron doon ako ikapalit og flowers para nimo. Ako siyang gisultihan nga ang flowers nga akong ihatag nimo, akong love offering. Sigurado gid ko nga malipay siya kung mahibaw siya nga imo na kong gisugot. Uy, Franklin, uy. Mauwa man si kus imong mama, uy. Ano mauwa man ka? Nga love ka man kayo nako. Min, nakasabot si Mama sa akong gibati. Labing maayo hinoon nga nahibaw si mama nimo. Nakasiguro ko nga malipay sa si Mama kung kitagyoy magkadayon. Uy. Ay, una pag-una ni Ana, ha? Mauyo na ako na, nga kinahanglan mahuman kita sa itong pag-eskwela. Ato ipakita nila, Min, nga tungod sa atong relasyon, pun-an na to ang atong paningkamot aron mamahimo kitang professional. Nalipay kay ko sa ko na dungog ni mo, Frank. Usahon na itong atong damgo ug pangandoy. Eron, malipay gud atong mga ginikanan sa itong relasyon. Unya, mupawalin ako, ha? Sige. Ay, kadiyot. Ako sultihan si mama nga mulakaw na ka. Mupauli ka na, Franklin? O, tita. O, sige. Abli baya ka nunay ang among bahay sa imong pagbalik, ha? Oy! Uy, nganong nanindog naman mo? Mupauli na si Franklin, nay. Nay, mupawalin ako. Pero, mubalik na ko din, he. Aw, ikaw, God. Dili namang jud ka kakapog nga ng imong gugma nga nag-oros-oros. Nahala. Dili ka na lang namo hawiran, dong. Sige, Nay. Tita Paula, ato na ko. Dali, Franklin. Ihatod ka na ako. Sige. Pila na lang katuig. Og dili na maamo si Carmina. Ha? Oh, nga na nakasultig ka, anak, day. May uyab na ang akong anak ng Milay. Og ang lalaki nga nakaangkon sa akong anak, dili playboy. Na, kung si Franklin ang imong gipasabot, day, husto ka gyud. Dili siya playboy. Murag sa akong tanaw niya, day. Wa siya laing nakitang babae din his kalibutan, kundi si Day Carmina ra. Maulagi ng Milay. Ang ako lang yung iampo nang no, nga makalahutay sila silang pagtuon. Aron parehas silang duha nga professional kung makahuna-una na sila kaminyoon. Sure yung ka, Jason, nga naapa sa inyo si Franklin? Napa. Tagdugay man na siya mong pauli. Tingalig ihawiran siya ni Gang. Aron na ato sabay man ni hapon. Nya, musugot sa kahas Franklin. Musugot. Kaya naagot si Carmina. Doon na ta sa inyo. Uy, si Carmina naman lagi nang naa sa silong. Unsa? Si Carmina ra, Jason. O, murag musudan na sa inyo. Unsa man? Mo desider ka baglaho sa inyo? Animal. Ibalik ko sa inyo, Ben. Ato ko dito magpahuwas. Tuan na si Franklin, nak? Tuan na, ma. Oh, nganong wa man nimo siya hawirig panihapon, day?
Nagdali mo kong pauli, nay. Kaya rin ko nung ingnan iyang mama nga in a relationship naming duha. Oh, mamas boy di ay si Franklin? Murag, dili man sad, ma. Unya nga nung nagdali man siya tungod sa inahan. Tingali parehas na ko, nay. At usap siya mo sumbong ni mama niya. Kung siyang problema siyang pagpaninguha na ko. Nak, ayaw ba yung pasagdi ang imong pagtuon, ha? Kung doon na mo'y misunderstanding ni Franklin, ayaw yung iapil ang inyong pagtuon. Promise, ma. Nagsabot mo gud ming duha, ma, nga kung doon na may problema, di gid na mo katulkan. Doon na lang di ko ihangyo, ma. Ayaw na tug-ani si Papa, ha? Ma, di ba ka mo congratulate na ko? Ay, nga naman. Pasarkas imong online class? Mama, sabi. Oo, nga nung mo congratulate man ko nimo. Ma, lover na nako si Carmina. Take na siya nako, ma. Imo gyud ay gipadayon ang imong tinguha ni Carmina? Of course. Ako ko siyang love, ma. Wa ka malipay, ma? Nalipay. Tungod kay nakita ko ikaw nga malipayon. Pero, mulas ka ang kalipay nga imurong gibati, Franklin. Ma, ayaw na lang paghuna-huna ni Ana. Karon nga, take ko na si Carmina. May katugbang nako. Aron, mulig-on pagsamot ang among relasyon. Unsay mahitabo. Kung mabulgar gid ang pagkataho sa amahan ni Carmina. Magbantay lang gid ko, ma. Nga, dili gid ako ang maoy makabulgar. Mahal ko si Carmina, ma. Og dili ko makatugot nga ako pa'y muhatag niya kasakit. Makasagang ka ka. Kung ang kahigayunan ay muhuka sa pagkataho sa amahan ni Carmina. Ma, tabangi kog ampo nga dili na mahitabo. Tabangi ko, ma. Wa palagi mo pauli si Papa, Nay, no? Bitaw da. Ngit-ngit naman. Wa pa siya moabot. Doon na kayo naitabo silang biyahe, Nay. Uy, simba ko ka diha, day, uy. Tingalig may nalanganan lang sila ba? Kining day. Anong dili man nimo tawagan si Papa nimo? Di ko, Nay, uy. Ano di man ka manawag niya? Di lang ko, Nay. Dili para ba ko gusto nga masayod siya nga in a relationship na may si Franklin. Wa ka interes nga mutugan sa inyong relasyon ni Franklin? Sa pagkakaroon, Nay, wa pa. Bala na si Mama nga mo imutugan niya. Nay, ingon ini din bation sa tika na, no? Nga, ayaw gyud ko pangutanaan na day. Kay wa pa ko maka-experience ana. Bida, anugon gyud. Ano sa may anugon, Nay? Nga wa ko matikin. Ang. Wa man sad ka maghuna-huna nga manguyab ka ni Adto. Mao na ako na anugnan day. Kung natikin pa ko, sigurado gid ko. Taken for granted ang labas. Ay. Nanay, sabot. Ay. Ninta maghiskot may tungod ana day oy. Nang, Ah, wa pa si Jason? wa pa man day. Nangutan na sa bitaw ni Carmina ay kung wa pa ba mauli ang iyang papa. Nga nung wa pa man kaha siya? May nahitabo ka sa ilang biyahe? Simba ko, maon. Maoy simba ko sahon ay. Type nga nang di man ka manawag niya day Paula. Aron mahibawan gyud nato nganong wa pa sila mo abot. Ma, ang imong cellphone. Tingalig si Papa na nini mo. Uy, si Ben man. Ben? Nga nung wa pa man si Jason? Pao, sorry kaayo. Diya sa mo si Jason. Akong gipapahuway kay pwerteng hubuga. Unsa? Naghagad mo ko siya giinom sa among suki. O wa gid makabalibad si Jason. Mao ba? Unya, kisa may nag-drive sa panel. Ako, kay wa ko mong palagi. Di ka man ko sa biyahe ang bana sa among suki. Ug may gida nga stateside kay Bino. Sikreto man igo ang maong Bino. Naigo gid si Jason. Uy, kaikog sana ko ni mo, Ben, uy. Kung ihatod pa ni mo diri si Jason, way makaalsa ra ba niya?
Kuan paw. Ari lang una siya. O kung mahuwasan na, akong ihatod. Nanawa lang kay kog siguro nimo kay tingalig mahingawa ka. Naingawa gid mi, Ben. Labi na gid ang among anak. Ari lang una siya ha. Ako rin mahibaw ang hatod niya. Ako magikuha ang iyang auto sa kusina. Palihog ko, Ben, ha? Huwag mo ko'y makaalsa niya o makaabag sa pagpasaka niya diris bay. Ay lang ka bala ka. Kaon na lang mo. Kay sigurado kong magabihan yun ang paghatod ko ni Jason. Salamat kaayo sa info, Ben. Bye. Ngano ko no, ma? Hubog ko no kaayo ang imong amahan. Og dito na lang papahuwayan ni Ben sa ila. Oh, nganong nahubugod taon siya nga mag-drive ra ba si Dong Jason? Si Ben na lang kuno mo nag-drive. Kuhaon ko no ni Ben ang iyang auto aron mo ilang sakyan kon mahuwasan na ang imong amahan. Sa ato pa, ma, kita na na man hapon. Mao ginay mahitabo, nak. Nang Milay. Day, magsukad na ko. Uy, kalaong gud atong imong panghupaw, Day Paula. Sukad magbiyahe-biyahe na si Jason nang. Karon pag yun mahitabo nga nahubog siyag maayo. Nagduda ka, Day? Ambot lang ka, nang. Day, usar magyusulbad anang imong problema ba? Unsa may solusyon, nang? Mag-hire lagi kag maniid sa iyang mga lakaw. O bisag sa biyahe pa ni Dong Jason. Maura gyud ay makahatag og kalinaw sa imong huna-huna. Pero, Day, wa biyag ko'y tuyo nga hugaw-hugawan ng imong huna-huna, ha? May katarungan ka ng Milay. Panidaan ko na si Jason. Mapasasalamatan. Masakpa nagigha ni Paula si Jason, mga kasama, at angi ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Kinsay mo sakripisyo, laing dalit ka nato sa RMN Drama. Masakpan na dito ka sa Paula ni Jason. Mga followers, mga listeners, sunda ang lain pang sumpay sugilanon na sinuwat ni Bibi Farida Salicado. Kinsay sakripisyo. Payoday ko no o subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagganunayong pagpaminaw.